morning, everyone. Again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta sa iyo kay nakoy lakaw ron taud-taud. Praise God. Don't forget to share our live. Ako sa share mga igsoon sa akong personal account. Diyot sa kay kwaon. So please share our live mga igsoon. Musta? Bag-ong kabuntago na pod. Hallelujah. Daghan ang wakamata karong buntaga. Aba nakamata na pug ka. Praise God para sa kamayan sa Ginoo, no?
So, utang sa Ginoo ang atong kinabuhi karon igsoon, no? First blessing in the morning ang atong kinabuhi mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Again, atong i-share atong live karong kabuntagon. Done sharing. Sa iyo dahil ko rigsoon kay namilakaw. Aw na ako'y lakaw dahil. Wat tumiron sa Judge. Tagbilaran City. Okay. Praise God. Musta na inyong pagmata ha? Salamat sa Ginoo again sa bag-ong kinabuhi, sa libreng gininhawa, sa mayong panglawas, sa kaluoy sa Ginoo nga iyan na pong gi-extend kanato this morning, sa iyang grasya, sa iyang gugma igsoon. Bisan kita makasasala apan iya gipuntang tugutan nga mag-enjoy sa iyang libreng gininhawa. Salamat sa Ginoo. Okay. So, don't forget to share our live this morning and i-mention yung mga higala sa comment section. Who knows, one of your friends really need this message nagikan sa Ginoo mga igsoon. Okay? Shout out sa tabi. Shout out to Sister Joanne Bitonio Galanida Miras. Katong taga Cagayan. Morning sa sister. Shout out ang taga Cagayan diha. Then to Eden Vidal Fernandez, morning pastor. Kuya Bumbom Ryan Galanida, mayong buntag amping kanunay. Okay. Shout out to Brother Ryan diha sa Germany. Okay, mayong gabi buntag dira pastor. Og inday sindi sa may buntag na inday, naka sa prayer na ko, no? Morning, Pastor, i-appeal me sa inyong prayers. Amen. So, from Lenny Canyete. Good morning, Pastor. Salamat sa kanunay ikaw gigamit sa Diyos nga ipamantala ang pulong ni Jesus. God bless, Pastor. Please, tabangi kog pray sa akong life. Gubot kayo ang among pagpuyo karon. Sa kunsa na kagubot igsoon, basta naa si Lord mahusay ginato ng wala man diregon ning upper sa comment section na dare. So dire akong picturean. Okay. Watching from United States of America, USA, Sister Mirasol Soralta Hopkins. Okay, thank you sister. God bless. God bless you more. Thank you for your time. Okay, shout out na ng OFW diha no in different country. Namos kong prayer. Actually, bago pa lang ko nagampo ninyo kay pagmatan ako ba. Salamat sa Ginoo. So, usa mo sa akong priority in prayer. Thank you. Thank you sa kanunayng pagtanaw sa tong live pagatang no. Unta na mo mayang kahimtang kanunay. Pabor sa Ginoo. Shout out na ko mga seaman diha, mga seafarer, mga naka-permanent resident. Shout out. Mabungahong kabuntagon ninyong tanan. And watching from Surigao City, Arienzano Dimple. Thank you, Igsoon. Okay, and from Iligan, shout out Javier family from Ju Javier. From Jim Nablas Maing Buntag Pastor, salamat sa mga pulong. Watching from Butuan City. Ingon ako papa, brad. Oh, sister ni Butuan City among kagikan. We're from Mindanao. Padala lang ni si Ginoo diri. Nais Bohol. Okay, so shout out ako tanang kapulisan diha sa lain-laing dapit sa kalibutan. Sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out na akong Campus Menia, Cebu, Tagbilaran City diri sa mo sa Barak. Shout out among station diri sa Clarin Police Station. Shout out sa among Happy Police Lieutenant Chief Amado Amba ug sa tanan nga mga ambungan ug maanyag nga kapulisan diri nga kanunay makit-an nako sa station namo ug kanunay open sa pulong sa Ginoo. Praise God. Shout out.
Pastor, enter me sa inyong prayer. Salamat, Pastor. Okay. Eden Vidal Fernandez. God bless, Pastor. Include me always in your prayer. Sure. Brad, Pastor. Joseph John Fontanilla. Permintina, igsoon. Brother, permintina. Ampo galita sa uban. Kita na ba ang mga lagad sa Ginoo? Sky Johnson from United Kingdom. Good morning, sad. Igsoon. Ako lang shout out ang Cebu City Jail kanunay gini ang uban matingala nga man is pastor nga iyam jud nang i-appeal ang Cebu City Jail of course kay pinangga na ko na sila mga igso no Cebu City Jail sorry pasensya na wala ko kasulod gahapon kay importante kay nay nagtrabaho sa church nay panalangin sa Ginoo ba no nya namalit ni tayos gahapon ako may hining kami ni palit sa akong asawa. So, pasensya na. So, shout out Cebu City Jail. Shout out sila Brad Aris, diha. Sila Brad Mago, Brad Ibang, Brad Kenneth, Brad Ayan, Brad Jao, Lunglib, ganun na. Manghod ni Jomar sa Maximum 19, shout out. Maximum 4, shout out. Tanan, no? Tanan, yan sa sulod, no? Sa bahay ni Kuya, mabungahong kabuntagon yung tanan. Namos kong pag-ampo kanunay, abanti lang ta, padayon ta. As long as we're still breathing, nakaginhawa pa tanay paglaom sa Ginoo. Di matagaan ang plano sa Ginoo sa itong kinabuhi, no? Padayon lang ta mga brad, no? Kita ta pohon this coming Monday, na ako na sure na kay busy ko this week kay preparation po sa first, anniversary, karong first Sunday. Karong coming Sunday. This, May. Muna nga, daghang preparation, daghang mga appointment pa gyud na pag ko'y karong May 1 o May 2 speaker pa ko sa another Thanksgiving and anniversary diri sa Bohol. Mao na nga busy jud kay pasensya na no. So shout out lang no, shout out nang mga higala mga inmates sa Cebu City Jail nya akong mga kauban sa team sa Living Water Christian Fellowship, mga kauban ako nga mga former kriminal mga banggiitang mga salbahe sa una pero sa una ra. So, gikan sa ni sila kasagaran na nila majority sa prisuhan niya. Kami nag-uban mi karon nga musulo diya sa bahay ni Kuya sa Cebu City Jail para i-share ang pulong sa Ginoo no. So, shout out nako akong ka-team diha no from Living Water Christian Fellowship headed by sila Pastora Ninette no. Tanan dili na ako itagsyatag sa kidagan kay mo. Basta tanan kita ta pohon no. Kita ta pohon and then shout out nako sad ang tanang mga jail officer, mga wardens Cebu City Jail, of course. Thank you so much. We're so grateful for the opportunity as always that you allow us to deliver the Word of God sa sulod sa silda na not a religion but ang pulong sa Ginoo. Salamat kay salute mga ma'am and sir sa Cebu City Jail, mga warden. Okay? Anyway, shout out guys sa mga star senders, no? Wala dyan ko nangayog stars nyo but anyway, thank you nga sa inyong gihimo, no? Salamat kayo mga subscribers aning page ug sa tuang YouTube channel. Thank you kayo sa inyong pag-subscribe. So wala pa maka-subscribe sa YouTube channel, please subscribe niya. Ako ning gituyo igsoon nga naagid ta YouTube channel kay diri man god sa Facebook. Dili kayo mag-straight bitaw, no? Kay na may mga mag-share man kog mga rhyme, di ba, mga Bible verses unya, mga godly words, no, mga quotes ba pang Ginoo. Sa YouTube channel purely ang atong mga live gid na ug atong mga videos, short videos, no. So that's the reason why nga naghimo tag YouTube channel. Unya aside from that, 30 days ra ni ang ato ang di atong live automatically ma-delete ni siya. That is why ako ni siyang i-download after this i-upload nato sa atong YouTube channel. So wala pa naka-subscribe, please do subscribe. Free ra na igsoon. Amen. So shout out ta diri kanindot sa kabuntagon sa pulong sa Ginoo ang musugat sa imuha. Thank you Pastor James. Gimaya sa Ginoo. God bless sister. Sanay unsay pronunciation ni? Baybon or Bibon Pabunag. Thank you sister. God bless. And to Sister Richel Amparo Butires. Sister, thank you for watching. God bless. Good morning, Sad. Okay, taghan pa rin. Maing buntag, Pastor, i-appeal me sa prayer. Shelami Haso. Okay, sure. God bless, Sister. Kiara Lacre, okay.
Salamat Pastor James sa kanunay nimong pag-voice out sa pulong sa Ginoo. Please tabangi ko sa pag-ampo nga masulbad ang problema sa kagubot sa puyo karon Pastor. Okay, from Gingoog City. Ato ni picturean mga igsoon para hindi ko kalimot. Okay, ganahan ko ni mao man akong kuan good. Kung mo lingaw ampo ba sa Bible wali mao ra man na. Full time man ta. Wala man tayo negosyo, wala nagtrabaho. Purely, full-time kita nag-ministry. Ipaampo akong papa kay palahubog. Oh, palahubog sa ko sa una, pero ibag ko sa ganun. Ampo po na ito ni. Mom niya itong paborito. Greetings from Rona. Ricardo Timunan. Okay. Kusog mo tabako. Birilyo ang ahan ko, no? Daghan ko gamigo, birilyo na. Okay? Kumplito rin siya, tabako, inom, diha ko gikan. So, ato'y pray ni. Good morning, sad Cora, Igsoong Cora Rigala, and to Mary Gomes from Australia. Good morning, Pastor. Birthday na ko karon pas. Happy birthday ay kinsay nga tinoda ni. Summer Adahar Maluluyon ako ang i-greet no, a blessed birthday. I declare nga kaning birthday nimo karon. Unsa may desire sa imong kasing-kasing i-grant na ni Lord. Iapili ka sa prayer, Summer Adahar Maluluyon, okay? And I declare that every works of your hands i-bless ni Lord. And tagbuon sa ginutan ng panginhangalan, especially good health. Paboro sa Ginoo manakan nimo. And of course, dili lang sa imuha kundi sa imong whole family. Kunya tanan nimong mga lakang giyahan ka sa Ginoo. Dalhon ka sa kalambuan sa imong kinabuhi nya gamiton sa kas Ginoo. Bantayan ka, ampingan ka, bisan asa ka. In Jesus' name. Again, a blessed birthday. Summer Adahar Maluluyon. Okay. Good morning, Pastor James, watching from Toledo City. Appeal sad ko sa imong prayer. Sure. Jo Marie Ignacio Cabales. Ato ning i-picturean kay ato ning appeal sa pagambo. And to Sister Joliet Gaitera Kio. Good morning, Pastor, from Shaton, Negros Oriental. Thank you, Sister. 31 years old na ko. Okay. Sakto juga ini nga gamiton sa Ginoo maayo. From Las Piñas City, Pastor. Okay, again shout out Sister Cora Rigala watching from Las Piñas City. This time we have 52 viewers. I want to encourage everyone again to invite your friends to in the comment section nga mo tan-aw. Mention them in the comment section. And of course, you can always type at followers at everyone. Okay? Para makabantay sila. Shout out to Nurse Buyan. A blessed morning as well. Okay? Let's pray. Kay manglakaw mi unya igsoon. Mao ni hinungdan nga sayo ang atoang atong live igsoon kay manglakaw mi nami appointment karon sa abogado kay usa ko sa di-witness para makagawas ang usa ka inmate ning tabang tano kay mao man tabang man ta basta nay katabang igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord again. Anyway, shout out des kung mga brad sa Alpha Kaparo lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Say yes, kept thrown in arms ipataas na tong Ginoo no. Amen. Ayaw kalimot sa first atong hierarchy, God first ta. Salamat sa Ginoo. No, ug ako din gi-shout out ang ato ang mga followers sa previous page nato nga mabungaong Kristohanon. 220,000 followers nya. Naidaghang nangita sa atong live, wala na lagi katig live. Sige magugug live nya. Tungod man gud ni kay kung nay nagtan-aw karon nga wala pa mo naka-follow sa mabungaong Kristohanon 2.0. Please follow kay dili man mo suggest mo notify kung di ta maka-live no. Di mo maka-follow or maka-like, no? So, mauna nga, please follow para ma-aware mo nga nag-live ko. Na ko'y na-meet ganina, agahapon igsoon, ito mig-mall ba? Ingan sila nga, wala na lagi ko kita sa live ni mo, sir. So, mauna kay, ang ina nga nag-live pa man ko, pero dili na sa previous page kay na-restrict ta. No, mauna nga, nag-live ta sa Mabungahong Kristohanon 2.0. So, that is why I just want to, I always encourage you and everyone, or remind everyone nga, to invite your friends to follow our page kay data nag-live diri unya. Maybe dili ini i-suggest sa meta kay nanam gud ta issue. Ako ang admin na nakoy issue sa restriction.
no? Pero mao lagi na i-search ninyo Igsoon na mag-live ta kanunay na atong mga videos dire. Praise God. So Pastor James limitado ba di ay ang edad nga pwede gamiton kay bisag 55 years old gusto ko magpagamit ni Lord. Dili oy. Daghan kong mga kaila, mga lagad sa Ginoo nga 60 years old nagali, no? Pwede pa kay na tabangan ti kagampo Sister Nars Boyan, okay? Daghan nagali ko disciple nga bag-o pa 51 naman sa edad niya or bag-o pa nag-50. Bag-o pa jud siya nakaila sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo. Salamat sa pagampo, Pastor. God bless you more. Okay. God bless you more and more and more. Brother Summer Andahar Maluluyon. Good morning, sad. Birthday sad ni Flor Lantoria. Okay. A blessed birthday, no? A fruitful birthday to Flor Lantoria. I pray and I declare that the blessing of the Lord will be upon you, and God will grant the desires of your heart, and all the works of your hands i-bless ni Lord. And unsa may imong tinguha karon sa imong birthday, ihatag ni Lord as your birthday gift. And I declare, I pray for good health and guidance as always. Giyahan kas Ginoo in Jesus' name. And I declare salvation for your whole family and relatives. Okay, and God will use you mightily, and a blessing after blessing in Jesus' name. Okay, God bless, sister. Happy birthday, Flor Lantoria. Okay, so again kato si Sister Nars Boyan, dili limitado. Bisag kinsa Ginoo mo gamit bata tigulang unsa man diha igsoon, as long as we are available. Yeah. Open lang ta nya kanang si tawag ana teachable, gamiton ta sa Ginoo effectively. Okay, praise God. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Sagdi lang uban wala pa. Mag-replay raman to sila. Magdali ta kay magdali ta igsoon kay napilakaw ba niya. Nani bitaw. So okay, let's pray. Ating welcome si Lord. Father in heaven, thank you so much for this another blessed morning that you have given to us. Lord, ya daghang wala ka mata karong buntaga. Apan kami imong gipamata og nakapamalandong pami sa imong pulong Ginoo. Lord, first part of our day among gi-offer kanimo this morning. Salamat Ginoo. Mamalandong mi karon sa imong balaang pulong Ginoo, na sa tanan Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing, hinlui mi. Susiha mong unahuna mong pagbati Ginoo kung naay mga butang nga wala ka na himaya pasaylo ami Lord. Because we believe sometimes tungod Ginoo kay dili mi perpekto nga sama nimo. Naay mga panahon Ginoo nga nagtuo mi eksakto mi apan sayop day mi sa imong pananaw, sa imong tubangan. So Lord, pasaylo ami, hinlui mi, limpyuhi mi, banwasi among kasing-kasing, pinaagi sa imong balaang dugo. And then andama among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod, dili mausik ang imuhang pulong karong kabuntagon Ginoo. Tagay mi kasing-kasing nga madinawaton kanunay Lord. Willing mo dawat og correction unya labaw sa tanan, willing sad mo sunod nimo. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Amo ikang gi-welcome. Holy Spirit, we welcome you. And I rebuke every spirit of destruction. Tanan mga distraction sa kaaway, tanan mga plano sa kaaway nga mo disturbo kanamo, amo kini gibungkag sa pangalan ni Jesus. We declare victory, way makabalda, makababag sa pangalan ni Jesus. Holy Spirit, gi-welcome kanamo. Tuguti imong presensya, mabati namo samtang mamalandong mi sa imong pulong Lord. Mulihok ka Ginoo. Let the manifestation of the Holy Spirit among masinati karong kabuntagon in Jesus name. Kutob sa makakita, makadungog ani bisan pa man ang mag-replay ani Lord God. Mamuhat ka Ginoo sa tanang naminaw or mamati karon in Jesus mighty name. And Lord God, wa mi nag-isaw relihiyon. Ikaw lamang among gipataas karon. Wala mi nag-isaw simbahan, pundok, grupo, kundili ikaw lamang. It's all about Jesus Christ. So Lord, ikaw lamang among gihimaya karong kabuntagon. Mamuhat ka again, tagaimig kahibalo kaalam pagpanabot nga langit nun. Kay kung kami ra Ginoo ang hubad sa balaang kasulatan, dili jud may makatugkad. That is why we pray for heavenly guidance, the guidance of the Holy Spirit, nga mugiya kanamo nining kabuntagon aron amo jud makuha ang mensahe nimo. Again, it's all about you. Ikaw ang among gibayaw nining kabuntagon.
ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. 65 viewers this time, okay? Salamat sa Ginoo. Praise God. So let's start. Kay aron magdali ta. Kay again, manglakaw meron mga igsoon, no? Nami lakaw sa syudad. Nami appointment sa abogado. Praise God. So, atong text to mga igso. Again, before we start, please share our live this morning. I-share na to atong live mo. Ninindot lanog-lanog igsoon. Iningtek naa sa kabuntagon, no? Maninindot ilanog-lanog. Mauna ka. Atong i-share itong live. Don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Amen? Let's go. So, ang atong teksto, Pablo ni. Hallelujah, praise the Lord. 2 Corinto 4, 8 doon sa 9. Sumatod pa ni Apostle Paul ngadto sa taga Corinto kapitulo 2 Corinto kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 9. Excuse me sa mga igsoon na kinay nanuktok. Okay, nanuktok ba? Praise God. Okay, let's start. Again, text 2 na tanong. So sa bago pa nagtanaw da, may buntag nyo da Exxon live ta. Atong sayuhon ni Exxon, unahon na itong Ginoo. Okay, again, nawa naman. Asa ba to? Okay. 2 Corinto kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 9. Ingon si Pablo ngadto sa taga Corinto. Gisakit kami sa tanang panahon. Grabe ni Dirigson ang gingong Pablo. Gisakit kami sa tanang paagi de. Apan wala gayud kami mapukan. Naglibog apan wala gayud kawadig paglaom. Wow. Gilutos kami sa mga tao apan wala gayud biyai sa Dios. Ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Kung balikon, ingon si Apostle Paul ngadto sa taga Corinto sa 2 Corinto 4:8 sa 9. Gisakit kami sa tanang paagi apan wala gayud mapukan. Naglibog, okay? Apan wala gayud kawadig paglaom. Gilutos kami sa mga tao apan wala gayud biyai sa Dios. Ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Ang Diyos magapanalangin sa embalaang pulong. So this morning, igsoon, giremind ni Apostle Paul nga dili lalim ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili lalim ang magpagamit sa Ginoo. Dili lalim ang mutubag sa tawag sa Ginoo. First and foremost, kinsa si Paul. Si Pablo usa ni sa gitawag pili sa Ginoo. Si Pablo usa ka banggiitang dautan sa una. Si Pablo mga igsoon, grabe ni ka manlulutos sa una. Si Pablo sa igsoon, Saulo payangan sa una. So basta makadungog siya nga mga followers ta ni Kristo, gilutoson ipadakop niya. Salbahis ni si Pablo igsoon. Manlulutos ning dako. Apan gitawag sa Ginoo, no? So yang gi-share ang yang kasinatian ining kabuntagon nga kani di ang mutubag tas tawag sa Ginoo, musunod ta ni Kristo, musurrender ta sa Ginoo, kay surrender man ni siya, no? Magpagamit ta sa Ginoo, mo response ta sa tawag sa Ginoo, dili lalim, no? Naay mga hagit nga dili ingon nga gagmay, dagko, no? Makasinati ta igsoon og mga sakit nga sitwasyon igsoon. Tanawa lang niyo, pamalandungan na to ang gingon, no? Una, 2 Corinto 4:8, ingon siya diri uno, gisakit kami sa tanang paagi. Kaning word nga gisakit, igsoon, no? Kanang word nga gisakit, no? Past tense man na kay gisakit, no? Ning agi na, no? Experience ni Pablo, gisakit daw sila sa tanang paagi. Meaning, kaning gisakit, mura bitaw ni intentional, gisakit, gisumbag, gipakawawan. Di ba? Gisakit, no? So, ang gingon pag yun diri, gisakit sa tanang paagi. So, sa tanan, no? In other words, ang gusto ipabot ni Pablo nga sa tanan nga area or sitwasyon sa ilang kinabuhi, gisakit sila, gilutos na sila nasinati nga mga kasakit igsoon.
sa dihang ning sunod siya sa Ginoo, sa dihang nagpagamit siya sa Ginoo. So mao ni atong bantayanan igsoon, no? Kay kita gitawag sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo ning sunod ni Kristo igsoon. Walay sayon. Amen. Even si Jesus ning ingon, musunod mo nako. Pagpasaan mo sa inyong cross matag adlaw. Sunod mo nako. Subay sa lisod nga dalan, no? Grabe igsoon si Pablo na sinati niya mismo. Gisakit siya sa tanang paagi, no? Lain-lain lang nga madawat niya nga kasakit. Kanang mingon tag nasakitan siya or gisakit siya or gisulayan sa tanang paagi, apil na kwarta. Pagbati niya, no? Gisakit siya, no? Tanang paagi. Sa kwarta baron sa financial gitistingan siya, no? Maybe ang uban mga tao nga duol siya dugan, mga kaila, tanan area sa iyang kinabuhi na siya masugatan nga kasakit, no? Na siya masugatan nga hagit, na siya masugatan nga pagsulay. Sama sa giingon ni Lord, ingon si Jesus igsoon sa diri pa sa kalibutan. In this world, you have troubles. Amen. Nining kalibutan nadyo'y kagubot. But ning siya, niingon sa siya nga, but I overcome the world. Amen. Si Pablo igsoon gisakit sa tanang paagi. So in every area sa kinabuhi ni Pablo, tanang paagi man, lain-lain nga pamaagi, nga kasakit, klase-klase nga kasakit ang iyang nasinati sa pagsunod sa Ginoo. No? And then, apan maulang ni ang the very comforting response ni Paul kay ingon siya, gisakit kami sa tanang paagi, apan wala gayud mapukan. Amen. Wala gayud mapukan. Nasakitan si Pablo. Nakaagi siya mga grabe kabugat nga pagsulay. Kadagkong unos, igsoon, apan wala siya mapukan. Meaning, nagpadayon siya. Meaning, niabante siya. Kung nadagma maning bangon ni padayon. Nganong si Pablo wa napukan. Kay unas tanan, siya po ang nagsulat anang I can do all things through Christ. Tungod na ni Kristo nga naa niya. Ang usa sa Yahweh igsoon hinungdan nganong si Pablo wa mapukan tungod kay sa tanan niyang mga battles, sa tanan niyang mga gubat kauban niyang Ginoo. Ang Dios mga igsoon, si Jesus maoy sekreto, may hinagiban ni Pablo nga maoy hinungdan nga wala siya mapukan. Imagine, gisakit kami sa tanang paagi, no? Lain-lain nga paagi igsoon gitistingan, gipasakitan si Pablo. Apan ang nakanindot ingon siya, apan wala gayud kami mapukan. Meaning, wala sila mapildi. In other words, mga igsoon, in every struggles, battles nga nasinati ni Pablo, naka-overcome siya sa tanan, ningdaog siya, ninggawas siya nga victorious. Amen. Amen. Ninggawas siya nga victorious tungod sa presensya sa Ginoo. Tungod ni kayang Ginoo, nag-uban ni Pablo igsoon. Gisakit man siya, napasakitan siya igsoon. Apan wala siya mapukan. Ang kasakit nga iyang natagamtaman, wala makapukan sa iyang pagkatinawag. Wala makapukan sa iyang ministry. Ang nasinati ni Pablo nga grabing tumang kasakit, wala makapukan or makabungkag sa ministry nga gipiyal sa Ginoo. Ni abante ug nagpadayon si Pablo igsoon tungod kay ang Ginoo mayang kusog. Again, balikan ta mo. Si Pablo sadtong ning ingon nga I can do all things through Christ who gives me strength. No? Ang naghatag daw or ang tinubdan sa kusog ni Pablo si Kristo. Mao na nga hinungdan nga wa siya mapukan bisag gisakit siya sa tanang paagi. Next line. Naglibog apan wala gayud kawadig paglaom. Si Pablo igso nakasinati daypod nga nalibog siya. Naglibog siya siguro tungod sa mga sitwasyon nga bugat na kayo. Kay kaning atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon paminaw mo. Makasinati gyud ta mga igsoon og mga kalibog. We are always in troubles na mga sitwasyon nga dili ta kabalo unsay angayng buhaton, no? Si Pablo igsoon naglibog sa no ingon siya diri naglibog but apan wala gayud kawadig paglaom, no? Apan ang kana nga kalibog, dili na abot pasabot nga mawa atong paglaom. Kaya ang Diyos man ang atong paglaom. Amen? Kung nagtanaw ka karon diri igsoon nga, sa imong pagpangalagad sa Diyos, sa Ginoo, sa imong pagpagamit sa Ginoo, naglibog ka. Kung karong adlaw nagtanaw ka, nakita ka sa live na to karon, naglibog ka.
Si Pablo naglibog sad sa una. Si Pablo sa diyang ning tubag sa tawag sa Ginoo, nakasugat sa sitwasyon nga naglibog siya. No? Naglibog siya, igsoon, no? Naglibog means walay kalinaw. No? Naay something nagbother sa una-una ni Pablo sa iyang pagpagamit sa Ginoo. Naay something nga gitawag og distraction sa una-una ni Pablo. Apan taliwala sa kalibog, igsoon. Taliwala sa mga distraction, mga negatibo sa una-una ni Pablo. Wa siya kawadig paglaom. Kaya ngayang paglaom naa sa Ginoo. Amen. Ingana na igsoon. So gipahinumduman ta karong kabuntagon nga ang kalibog, no? Sometimes naay magbother sa tong una-una, maglibog ta. Part na sa tong pagtubag sa tawag sa Ginoo. Part na sa tong pagsunod sa Ginoo kay si Pablo mismo usa sa banggitang alagad sa Ginoo, ning agi siya nga naglibog sad siya sa mga sitwasyon sa iyang kinabuhi. Apan wala siya kawadig paglaom. Ang kalibog nga nasinati ni Pablo wala makakuha sa paglaom niya sa Ginoo. Amen. 9. Gilutos kami sa mga tao, apan wala gayud biyai sa Dios. Kabalo na ta igsuon. Tanan nga magkinabuhing Diyos nun, di akang Kristo pagalutoson gayud according to the Word of God. So, ang paglutos, ako na ning ibalik-balik, naka-built in na sa atong pagsunod sa Diyos. Sa atong pagtubag sa tawag sa Ginoo, ang paglutos, normal ra na. Walay nangalagad sa Ginoo nga wa lutosa. Walay nagpagamit sa Ginoo nga wa lutosa. Walay ningbiya sa kangit-ngit nga wala lutosa. Walay alagad ni Kristo nga tinud-anay nga wala lutosa. Kaya ang pagsunod sa Ginoo igsoon. Okay? Naagi ng paglutos, apil na. Kung nagtanaw ka karon diri igsoon nga wa ka gilutos, but still you claim that you are one of the followers of Jesus Christ, then magduda ka diha. Kaya ang tanan nga ning sunod ni Kristo lutoson og lutoson gayud. Why? Because even Jesus Christ, our Master, gilutos usab. Si Pablo igsoon, banggiitang alagad sa Ginoo. Gilutos usab, ingon siya, gilutos kami sa mga tao. Amen? Sa kinabuhi ni Pablo nga nitubag siya sa tawag sa Ginoo, igsoon. Wa siya gihimo, igsoon nga dautan, ming tubag lang siya, ming sanong lang siya sa misyon sa tawag sa Ginoo. No? Nagpagamit lang si Pablo sa Ginoo. Nangalagad lang siya ni Kristo, igsoon. But, gilutos siya. Gilutos siya sa usar ba? No, daghan. Gilutos kami sa mga tao, plural, mga. Bot pasabot, daghan ang nilutos ni Pablo. Ug sa iyang mga kauban sa ministry, apan, ingon siya, wala gayud biyai sa Dios. Ang nakanindot igsoon, kay bisag unsa kadako sa mga paglutos. Bisag kinsa pa ng tawhana, mga inila nga tao ang mulutos nato. Kay di gid biyaan sa Dios. Si Pablo nakasinati nga gilutos. Amen. Si Pablo nakasinati to nga gilutos sa makadaghan. Apan wala daw siya biyai sa Ginoo. Sama nato. Ang Dios ni Pablo mausab ang Dios nato. Ang Kristo nga gisunod ni Pablo, the same Christ whom we serve today. Ug atong gisgutan karon siya ni. Si Pablo nakasinati og grabing paglutos. Apan ingon siya, apan wala ako or wala kami biyai sa Dios. Igsoon, akong balikon, ang paglutos part sa Kristohanong kinabuhi. Walay ning sunod ni Kristo nga walay mulutos. Ako igsoon, mabitong more than 10 times na ko ning ingon sa Ginoo, Lord, muundang na lang ko ani kapuya ning mamastor. Musulti ra man ta unsay gisulti sa Biblia. Apan yagayagaan man ta Ginoo. Sakit kay Ginoo, ang uban ning sulti ako ang mga suod nga gala sa una. Kauban ako suyop-suyop og syabo. Kauban ako sa mga kabuang, mga kangit-ngit, apan karon Ginoo gipakauwawan ako nila. No? Naagi ng paglutos apan ang saad sa Ginoo, dili ta niya pasagdan ug dili ta niya biyaan. Amen. Ang saad sa Ginoo, mga igsoon, ni David na sinati ni Pablo. Ingon man si Pablo, gilutos kami apan wala biyai sa Dios. Saad sa Dios ni David, ingon siya nga, ako ang imong magbalantay ug walay makulang kanimo. Amen. Tinuod jud, indeed,
what God has promised to David, igsoon natuman ni Pablo. Kay si Pablo nakasinati og grabing paglutos apan walay higayon nga gibiyaan siya sa Dios. Paminaw mo. Kung nagtan-aw mo karon diri nga ginalutos mo, di bot pasabot nga gilutos mo, gibiyaan mo sa Dios. Amen. Walay paglutos nga nadangatan nato igsoon karon nga gipasagdan ta. Wala ang paglutos dili na rejection. Sa matag sitwasyon kauban gyud na kanunay nato ang Dios. Amen. Walay higayon nga gipasagdan ta. Gilutos ta kay part na sa tong pagsunod sa Ginoo. Even si Jesus gilutos sad. Amen. Nabay gibuhat nga dautan si Kristo. Wala. Ming ariyas kalibutan gihatag niyang kinabuhi igsoon kay mao na iyang mission, gipadala siya sa Dios Amahan aron magabaton tag kaluwasan. Wala siya gilapas nga balaod. But still gilutos siya. Gidaog-daog, gigamag istorya, gimuhimuag isyo, gidaot ang dungog, gibira paubos. Pero nakanindot kay si Jesus sad wala biyae sa Dios nga nagpadala niya. The same ni Paul, wala siya biyae sa Dios, the same sad ninyo nga nagtan-aw karon. Gilutos man ta, praise God. Salamat ka dapat sa Ginoo, magpasalamat ka dapat sa Ginoo kung gilutos ka. Kay kung gilutos ka igsoon, samtang nagsunod ka sa Ginoo, pasud natunong ka sa saktong dalan. Natunong ka sa sigpit nga dalan, natunong ka sa tawag sa Ginoo, kay mao gyud ang proseso. Musunod ka sa Dios, lutoson ka. Apan ang saad sa Ginoo nga dili ta niya pasagdan, siya nga atong magbalantay, walay makulang ka nato. Amen. Si Pablo igsoon gilutos usab apan wala biyai sa Dios. Next. Ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Kani bugat na ni. Kay bawa pa po rin gidagmalan, naghisgot ni sa physical na to. Ang persecution sa una, sa uban ng mga Kristohanon, sa mga disciple ni Jesus, physical. Kaning word nga gidagmalan, si Pablo igso nakasinati ni gikulata. Si Pablo gipreso nga way sala. Grabe igsoon ang matod pa sa history, si Pablo gilatigo sad ni mura sad ni si Jesus. According to Bible scholar or history sa Bible nga, si Pablo nakasinati po ning mga bunal, mga latigo ba. Si Pablo igsoon grabe ang kasakit sa physical, no? Labi na tong si Pablo ug si Silas bitaw akong gi-share ninyo ni aging mga live na to. Before to si Pablo gipriso, kauban ni Silas, gikulata pa ni, no? Gibunalan, no? Mao ni iyang giingon diri nga gidagmalan kami. Okay? Na? Gidagmalan kami. Unsay sunod? Sa makadaghan. Nakasinati ni si Pablo igsoon og mga bunog sa lawas niya. Kapila, dili lang kausa, kung dili makadaghan na. Ingon siya diri, bisan tuod gidagmalan kami sa makadaghan. Mayo ganita kay nga atong mga pagsulay igsoon pagbati ra. Gilutos ta, gipasakitan ta istorya, gitraidor ta, gihudas ka sa imong best friend. Pagkawawan ka sa imuhang mga duol sa dughan, no? Nangabit ay imong asawa, imong bana. Kuan ra man na, di man ka masakitan na sa physical. No, mga paglutos, kasakit kayo, nabuang na daw ta, himbalhin og laing tinuhuan, nayawaan na daw ta, no? Istorya ra na taman, apan si Pablo, grabe, gidagmalan siya. So, naay physical contact, igsoon, no? Gibunalan, gikulata si Pablo, gisumbag, gilatigo, gipriso, gipakawawan pa, gidaot ang dungog igsoon. Si Pablo nakasinati ni og torture, kasakit sa iyang physical. Na maubitaw ning ingon siya diri sa next line, no? Apan wala kami mamatay, no? Wa siya mamatay, no? Meaning igsoon nga nakasinati gid siya mga bunog kulata, pero wala siya mamatay. Ngano man na? Kay kauban niyang Ginoo. Amen. Grabe ang nasinati ni Pablo igsoon nga mga paglutos, challenge, pagsulay, hagit sa dang nagpagamit siya sa Ginoo. Dili lalim igsoon. Apan tungod sa grasya sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo may iyang kusog. Mabita ingon siya, akong balikon akong isulti na, for I can do all things through Christ who gives me strength. Si Pablo ning ingon ana, kay ang sikreto igsoon sa iyang kadaugan. Ang sikreto nga na-overcome ni Pablo ang mga kulata, ang bunog, ang pagpakauwaw sa mga tao. Kapila siya gidagmalan igsoon. Naka-overcome si Pablo, nagpadayon siya igsoon sa misyon nga gihatag sa Ginoo. Tungod kay iyang sikreto, si Kristo may iyang kusog.
kauban niya ang Ginoo sa iyang mga battles, igsoon. Amen. So, ang gusto na ko ipaabot, igsoon, kanideng mga lagad ta sa Ginoo, kaning mutubag ta sa tawag sa Ginoo, walay hayahay. Kaning magpagamit ta sa Ginoo, naagi ng paglutos, pagbibiyay, pagsulay, naagi ng mga dagko nga hagit nga wa pa nimo na sinati sa wa pa ka nangalagad sa Ginoo, imo nang masinati sa naa na kas Ginoo. Ako ra igsoon, sa una nabay magbugal-bugal nako. Sa una nga nagsigip akong suyop og shabu, sa una nga palahubog pa ko, sa una nga naa pa ko tanang bisyo, sa una nga himabay pa ko, sa una nga kawatan ko, sa una nga barumbado ko, sa una nga dautan ko, wa ko'y Ginoo, di ko mo to Ginoo, naabay mo ingon ako, nabuang naman na si James, nayawaan na si James, ay mugtuan na ni James, kay napanuwaya na, adik-adik na, grabing mga pasakit, igsoon, karon ron nasinati na ko, nga mga grabing kasakit, nga tanang tunglo pamalikas gilabay nako sa nana ko'y Ginoo. The same as Paul, igsoon, when Paul responds to the call of God, kay kato maning naglakaw si Saulo padulong sa dalan man ni paingon sa Damasco, nya dayhayag sa langit, di ba? Nginay tingog nga gitawag siya, no? Ming tubag siya sa tawag ni Kristo, igsoon, nagpagamit siya, and then si Paul wala kay balo nga mao da ito, nagasinati sa grabing kasakit pagsulay, pero mao lang ni timan ni igsoon sa pagsunod nato sa Ginoo. Mao ni timan paminaw mo, sa pagsunod nato sa Ginoo, nagpagamit ta sa Ginoo, naginay mga dagko kayong pagsulay balod sa kinabuhi, pero timan ni lang ni limitado ra ng tanan. Ang tanan kontrolado sa Ginoo. Tanaw na itabo ni Pablo, kontrolado man ni, gibunalan sa gikulata, pero namatay ba siya? Wa. Unsay gingon di, apan wala ako mamatay, wala kami mamatay. Gidagmalan sila, gibunog, gikulata, gibunalan, pero wala namatay. Kabantay mo, limitado. Kaya ang gusto ipaabot sa pulong sa Ginoo, makasugat tag mga dagko kayong mga unos sa atong pagsunod sa Dios, pero ang tanan kontrolado na sa Ginoo. Walay unos nga itugot sa Dios nga maunlod ka. Si Pablo naunlod ba? Wala. Kontrolado, limitado. Amen. Parehara ko na sa pagsulay ni Job, di ba? Ang yawa, ang demonyo, igsoon, nananghid sa Ginoo. Si Job kay ning nangalagad na nimo, kay imo man gipanalanginan, pero mauni be, kuha ang tanan nga naa niya. Di ba? So gitugutan sa Dios si Job, si Satanas nga buhaton ang tanan. No? Tanawa? Sige, buhata ang tanan, apan ayaw lang siya patiyak. Pantay mo, limitado gyapon. Kay ang tinuod igsoon mauni. Ang yawa, igsoon, pwede na makahimo og dili maayo na to, pero ang pagtugot na sa Ginoo. Ang yawa, pwede na makadagmal na to, pero diha ra kutob pod naay limitation. Kaya ang makapamuhat gyud fully nato ang Ginoo ra. Ang power ni Satan limitado ra kumpara sa gahom sa Ginoo. Ug iyan ang gipamatud-an sa nitabo ni Pablo. Si Pablo igsoon gidagmalan pero wa namatay. Si Pablo igsoon grabe ginalutos og maayo sa to. Gisakit sa tanang paagi apan wala gayon mapukan. Kabantay mo, limitado. Ang yawa gitugutan nga musulay ni Pablo, pero wala jud siya makapukan. Okay? Naglibog, no? Gitugutan sa Ginoo nga maglibog si Pablo, apan wala sa sila na wadig paglaom. Gilutos apan wa biyay sa Dios. Kabantay mo, limitado tanan. Every problems, paminaw mo. Ang gusto na ko ipaabot ninyo ning kabuntagon, Nixon, nga sa pagsunod nato sa Ginoo, sa pagtubag nato sa tawag sa Ginoo, makasugat mataglain-laing problema, mga higanting problema, pero naa gyud nay solusyon. Walay itugot sa Ginoo nga problema nga walay solusyon. Wala siya itugot nga pagsulay nga dili na to madaog. Ang tanan limitado ra na. Amen. Ang gusto sad nako ipaabot karong kabuntagon igsoon sa kinabuhi ni Pablo. Grabe ang pagsulay, grabe ang struggle ni Pablo, yung battle sa mga kasakit, na priso pa siya, gi-frame up, gipasangin nilang, si tawagan na, gipakawawan igsoon. Apan minggawas gyud nga si Pablo nagmadaugon. Sa to pa tinuod gyud ay ang saad sa Ginoo ni David igsoon. Si David alagad sa ni sa Ginoo, no? Tinuod jud ni ang Salmo 23:1. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay, walay nakulang kanako. Walay nakulang ni Pablo.
Ang kusog gihatag sa Ginoo niya. Paglahutay, espiritus paglahutay gihatag sa Ginoo niya. Amen. Si Pablo Igsoon wala mamatay, wala maunlod sa mga balod nga nasugatan niya, kung dili ning daog siya. Nawao, dapagino. Salmo 23:4. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Tanawa? Si Pablo nagkasinati ani Igsoon nga naglakaw siya sa ngit-ngit, sa walog sa kamatayon. No? Si Pablo nagkasinati ani kay nalunod ni siya. Daytime Igsoon nga si Pablo nagsakay og bangka, nalunod Igsoon pero buhi siya. Mao ni giingon dire. Night time nga si Pablo Igsoon gibunalan, gikulata, buhi siya. Mao ni giingon dire Igsoon nga bisan pag maglakaw ako sa walog sa ngit-ngit sa kamatayon, dili ako mahadlok. Why kahadlok si Pablo nga miatubang sa tanang challenge bisan sa kamatayon, kay kauban niya ang Ginoo. Kay ang Ginoo may iyang magbalantay. Kay nag-uban ka man kanako, gipanalipdan mo ako. Wow. Gibantayan, gipanalipdan si Pablo sa Ginoo. Ngano man, of course, kay siya may sinugo man siya sa Ginoo. Mao ni Timan Igsoon. Nagtanaw mo diya. Once gitawag mo sa Ginoo, nay gipabuhat si Lord nimo. Ubanan jud kaniya. Bisan pagdalhon ka sa Ginoo Igsoon sa lisod kayo nga sitwasyon, pareha ni Pablo nga niagi siya kalibog. Sakit kay nga sitwasyon, gidagmalan siya. Apan naag hapon ang Ginoo diya. Saad na sa Ginoo nga di ta niya pasagdan. Saad na mismo ni Kristo before siya ni kayab sa langit nga ubanan ko kamo, bisan asa kamo. Buhata lang akong kabubuton tanawa. Si Jesus before siya ning kayab sa langit. Naagi ni sa last line, last verse. Okay? Last verse, Igsoon. Mateo 28:20. Mao ni pinakalas nga verse, Igsoon. Mateo 28:20. Ingon si Jesus sa before siya misaka na mikayab sa langit. Ingon siya dito. Og tudloi sila pagtuman sa 19 ta magsugod. Tungod ini sa inyong pagpanglakaw, no? Make disciple, great commission eh. Imuha nga akong mga tinun-an ang tanang katawan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. 20 dara. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Dara og hinumdumi, mao ni saad nga gibilin sa Ginoo nato. Kita nga gitawag sa Ginoo. Kita nga nagsunod ni Kristo. Kita nga nangalagad sa Ginoo. Mao ni ang last word nga gibilin ni Lord para nato. Ingon siya, og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wow. Mao ni saad sa Ginoo Igsoon. Hangtod sa katapusan sa kalibutan mag-uban siya kanato. Meaning hangtod sa kung asa tama ni atong kinabuhi, kung maabtan bata nga ang Ginoo di pa mobalik unya. Ang atong kinabuhi mo pauli na sa tag-iya nini, mag-uban ang Ginoo. In other words, mga Igsoon, ang gusto ipabot ni Kristo na ni, even sa pinaka-last breath nato, si Lord mag-uban. Nganong mahadlok man ka? Nganong mahadlok man ka magpagamit sa Ginoo? Nganong mahadlok man ka mutubag sa tawag sa Ginoo? Ang uban, Igsoon, daghan ko na dunggang testimony, minglikay sa pagkapastor, kay ang pastor way kwarta. Ang pastor way sweldo. Mayo man ang makatiming ka nga pastor nga nay supporter ko no, nay sponsor. Pero daghan sa mga pastor nga way kwarta, luoy kayo. Daghan kay mga pastor nga daghan nga bitaw. Even me, ako ing supak ko ani, di ko magpastor. Ngano pastor magkulod nga wa man nay kwarta. Lisod kayo, pastor no, way kwarta na kay bawo ko. Kay anak kog pastor. Nya na ako yung mga namit, mga pastor's kids ba? Mga anak sa pastor sad. Nga na pastor na karon. Mao sa na ilang istorya, likay jud ko sa pagka-pastor pero karon mao gyud. Nahimo jung pastor. So, ako na bantayan Igsoon. Usahay Igsoon, madlok ta matubang sa kalisod. Kaya ang tawag sa Ginoo Igsoon, dili sa lalim. Pareha ni Pablo. Pero timan ang saad ni Kristo nga gibilin niya sa iyang mga disipulo. Tudloi sa pagtuman sa tanan ng akong gisugo kaninyo ang mga tao. Og hinumdumi, mao ni. Sa tanan nga gitawag sa Ginoo, mao ni ang giingon ni Jesus before siya mingkayab last line, ingon siya. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo
hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Mag-uban ang Ginoo. Walay gayon nga biyaan ta sa Ginoo. Kadungog mo ng awit nga, bisan asa ko mo adto, bisan asa ko mo adto, ikaw mag-uban ka nako. Tinuod na. Ako igsoon sa 13 years, 13 katuig nga nagwali ko. Way higayon nga gipasagdan mi sa Ginoo, wagon mi trabaho. Pero nawa nakatukod og balay, way sweldo. No? Walay sponsor nga Amerikano, walay sponsor nga negro. Ako no, negro. Walay sponsor nga Koreano, Hapon, wala. Sige, si Lord ra sponsor. Si Lord among source. Si Lord among supporter. Pila nakapastor ning ari dire. Pastor kinsa ra sponsor ninyo. Magkatawa man ta. Samot na karon igso nagpa-tiles ta sa church. Ang uban nagtuo nga na sponsor, wala. Ming trabaho lang may para sa Ginoo. Ug ang Ginoo na ining sweldo namo. Ang Ginoo na ini gamit og mga tao nga wa mi kailangan ning kalit lang og abot sa mong kinabuhi. Pastor gisugo mi sa Ginoo, pastor nga tagaan daw kanamo ani. Pastor gisugo mi sa Ginoo, gihikap ko sa Holy Spirit, pastor nga mohatag nimo aning amount. Pastor giingnan ko sa Ginoo, gisugo gid mi sa Ginoo, pastor nga mao'y magpa-tiles. Kanang magpa-tiles karon gisugo na sila sa Ginoo. Pastor mauni pastor gihikap ko sa Ginoo nga mo support sa ministry. Ana, kaila ko nila wala. Dili na nako kadugo. Pero igsoon kay ning saad man ang Ginoo nga ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kanang word nga ako magauban kaninyo, full package na. Dili lang ta ubanan sa Ginoo sa ministry, proteksyonan ta, tagbuon usab niya ang atong panginahanglan. Kanang pulong again akong balikon nga ako magauban kaninyo bisan sa katapusan sa kalibutan. Ang gusto ipaabot sa Ginoo na full package na. Dili lang na kay ubanan ta, bisan asa ta, proteksyonan ta, apil po na tagbuon niya atong panginahanglan. Amen. I-provide niya ang dihog, ang gahom sa ministry igsoon. Bantayan ta sa Ginoo kanunay. Tagaan ta sa Ginoo maing panglawas, apil na nga ang Ginoo mag-uban nato. So nganong mahadlok man mo, mamastor, mutubag sa tawag sa Ginoo. Di pa kana ang pastor challenging kayo. Ang pastor way sweldo na nalay except sa uban. Prangka lang, no? Except sa uban. Nay ubang pastor nga gisweldoan. Aban kaloy sa Ginoo grasya sa Ginoo himaya sa Ginoo kaning kaistorya nyo karon wa gini sweldo. Apan daghan kay tubod nganuman kay ang Ginoo may akong tinubdan. Nindot ang the good thing about trusting God in every area of our lives is once ang atong panabang na sa Ginoo. Kaya ang panabang bisag asa pod gikan from north, south, east, west. Nga naman. Nga na si Lord daghan siya pamagi. Amen. So mo na ang mga igsoon akong gipasalamatan ng Ginoo. Experience na mo na. Experience na mismo namo igsoon. 13 years ko nga nagwali nagministry. Di pa matud-an sa Ginoo bisag wa mo yung mga trabaho. Pakit-on ta mo basta unahon ko ninyo. Basta mo tubag mo sa tawag na kung kunay bahala, tanawa na itabo. No? Actually, igsoon, first time pagalinin mo karon nga ako, 41 naman ko akong edad. Nya, diretso ko na tao sa Bohol. And then, wala pa dyan. Sukad, bata pa ko, nag-college ko. Nya, na-master ko. First year sa ministry. Wala pa may kasinati o kanang bitong nami kaugalingong balay, sige lang abang, kaugalingong yuta, kaugalingong simbahan. Wala. Puro inabang, puro nagsalig sa tao, apan karon igsoon. Grasya sa Ginoo. Ning tubag mi surrender tanan sa Ginoo. Lord, sige akong asawa wala na mo balik og abroad igsoon nga kaming duha nag full time gid mi Lord. Mao na ni. Since gitawag man mi nimo ani, bahala na ka sa among panginahanglan so among nasinati gyud nga He's faithful. He's faithful to His promise. Nga niingon siya, wako magauban kaninyo. Sige ingon dire. Ug ako magauban kaninyo. Kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 28:20. Amen. O na igsoon, sakto. Yes, si Pablo nakasinati. O grabing kasakit, pagsulay, paglutos. Gidagmalan, gipriso, nalunod. Gipakawawan, igsoon. Gipasangin lang, napriso nga way sala. Apan wala pasagdi sa Ginoo.
taliwala sa daghang unos nga nasinati ni Pablo pagsulay hagit. Si Pablo midaog, si Pablo milahutay, si Pablo igsuon nakaagwanta, nakaantos kay ang Ginoo nag-uban kaniya sa tanang panahon. Amen. Ang Ginoo nag-uban kanunay nimo sa tanang panahon. Sa tanang mga nagtan-aw karon igsuon, kung namay nagtan-aw karon nga naay mga pagsulay nimo karon, no? Nakakaroon sa sitwasyon nga naipit ka, nag-struggle ka, timan-i, wa ka diha nag-inosara. Ang Ginoo nag-uban nimo anang dapita, anang nga area. Unsa man nga area sa imong kinabuhi karon nag-uban ng Ginoo. Saad nas Ginoo. Amen. Naa siya. Si Pablo nakasinati og grabe kay mga kasakit na. Nganong si Pablo nagkalahutay man. Nganong si Pablo igsoon wa man na backslide. Wa naluya sa pagpagamit sa Ginoo. No, kung atong unaw-unaon ang background ni Pablo, ang iyang experience kato bitaw akong gi-share ninyo nga hapit na tungang gabi si Pablo nag-awit, nag-ampo, nagdaig sa Ginoo. Nya tong time bunog kayo. Si Pablo na priso nga walay sala gikadinahan. Dapat unta naluya si Pablo, dapat unta nang luod si Pablo, dapat unta na backslide si Pablo, pero wa na hitabo na igsuon. Si Pablo nakaantos sa tanan mga igsuon nga mga paglutos. Nakaantos siya, nakaagwanta tungod kay giubanan siya sa Ginoo. Wala higayon nga Ginoo nagpasagad niya, kung dili ang Ginoo nag-uban niya kanunay sa tanang panahon. Sa tanang challenge hagit ang Ginoo nag-uban ni Pablo. The same nimo. Unsa man imong kahimtang karon, unsay may imong gipas-an, gidaladala, gihambin, kabugat, kasakit. Imagine, tanawang giingon ni Pablo, grabe. Gisakit kami sa tanang paagi, apan wala gayud kami mapukan. Igsoon, kanang challenge nga naa nimo karon, wala na gitugot sa Ginoo nga mapukan ka. Gawas kung magpadala ka. Si Pablo nakasinati pon nga gisakit siya sa tanang paagi, apan wala gayud siya mapukan. Kay si Pablo nagkuhag kusog sa Ginoo. Kabalo ba mo igsuon nga ang tao nga nagkuhag kusog sa Ginoo dili basta-basta mabackslide na, dili na basta-basta mapukan sa mga dagkong unos ug pagsulay, no? Gisakit kami sa tanang panahon si Pablo, apan wala mapukan. Naglibog ka karon, naglibog si Pablo na, naglibog apan wala gayud kawadig paglaom. Ayaw itugot igsuon nga ang kalibog nimo karon mawad-an ka paglaom, no? Amen. Hangad sa Ginoo, tutok tan-aw sa Ginoo, naa diha ang panabang niya, naa niya ang solusyon, no? Naglibog sad si Pablo sa una apan wa kawadig paglaom. Gilutos siya sa mga tao apan wala biyae. Gilutos mga karon naa ang Ginoo nimo daw na ni biya nimo. Gawas kung ikaw mo biya niya, why choice si Lord? Si Pablo gilutos apan si Pablo nagpabilin. Wa siya biyae sa Ginoo. Okay? Gilutos kami sa mga tao apan wala gayud biyae sa Dios. Ug bisan tuod gidagmalan, no, gibunalan physically. Gipasakitan ni si Pablo physical. Gibunalan, gikulata, gipreso apan wala mamatay. But pasabot igsoon sa tanan nga hagit nga nasinati ni Pablo. Either pagsulay man sa istorya, pagbati, or pagsulay sa physical mismo nga nanay physical contact. Ang Ginoo nag-uban gyud niya. Wala siya pasagdi. Kabalo ba mo igsoon nga the same God, the same Jesus nga gidayeg ni Pablo, the same Jesus nga gilagaran ni Pablo, mausab ang Kristo nga atong gilagaran karon? Wa siya mausab. Is the same yesterday, today, and forever. Wa siya mausab. Ang Kristo nga gisunod ni Pablo, mausab ang Kristo nga di mo pasagad nimo. Mausab ang Kristo nga maghatag og paglaom nimo. Mausab ang Kristo nga maghawas sa kalisod nimo. Mausab ang Kristo nga magproteksyon kanimo gikan sa tanang mga hagit sa imong kinabuhi. Amen. Nganong maluya man ta? Nganong managana man ta motubag sa tawag sa Ginoo? Yes, naagi ng mga hagit pagsulay, pero naa po diha ang Ginoo mag-uban nato. Dili og dili ta pasagdan sa Ginoo. Saad na mismo ni Kristo. Ingon siya, ug mao ni timan-i ninyo, hinumdumi, magauban ako kaninyo kanunay bisan sa katapusan sa kalibutan. Buot pasabot bisan hangtod matapos ang kalibutan ug atong kinabuhi, ang Ginoo mag-uban nato. Kasama natin ang Dios. Amen.
o kung kauban na to ang Diyos, sigurado ang kadaugan, matagamtaman na to. So again, to all of the viewers this time, nagtanaw mo. If there's anyone who are watching this time, nga naa mo karon sa mga pagsulay, paglutos, pagantos, igsoon, dangop lang sa Ginoo, naa di ang Ginoo. Wa ka na ginusara di, kauban ni mo ang Ginoo. Sakay lang, ako na nagibalik-balik. Sometimes, dili na to ma-recognize ang presence ni Lord. Kay sobra ka nakatutok sa imong dakong problema. Of course, ma-out of sight ni mo si Lord, kay naman ka nagtutok sa dako ni mong problema, nga naay dako nga Ginoo, nga imong gilagaran. Usay makalimot ka sa Ginoo, kay sobrang tutok ni mo sa dako ni mong utang. Sa imong bana nga palahubog kayo, badlungon kay imong papa, palahubog, mga adik-adik ni mong anak. Nakakariya nagtanaw sa mga unos problema. Nakalimot ka nga naa si Lord po diha, kauban ni mo. Amen. Dangop, sangpita, ayaw pagpakawag, paglaom. Manitiman igsoon, hinumdumi, ingon si Jesus, hinumdumi ninyo. Ako magauban kaninyo. Kanus aman, panagsa no, kaninyo kanunay. In other words, in every situation, in every time, every day, every minute, every hour, all the time, ang Ginoo mag-uban ka nato. Hangtod sa katapusan, sa kalibutan. Amen. So, dita ngay mahadlok, mabalak ka. Kaya tanang panghitabo, kontrolado na sa Diyos. Sama sa nitabo ni Pablo, bugat kay pero kabantay mo, limitado. Ang tanan, limitado. No? Wa sila mapukan daw, wa siya napukan. No? Gisulayan kami, unsa to yung giingon, wa napukan. No? Gidagmalan, apan wa namatay. Kabantay mo, limitado kanunay. Kay ang gusto na ako ipaabot, o gusto ipaabot sa pulong sa Ginoo, tanang pagsulay, unos, kontrolado sa Diyos. As long as we have faith in His Word, mukupot lang ta sa Ginoo, mukapyot lang ta, mulurang ra ang tanang unos. Walay unos nga mulahutay mo padayon. Ang tanan na ay katapusan. Basta lang ang atong buhaton igsoon, musalig ta, mulaom ta, musangpit as Ginoo, dili ka ma-disappoint. Amen. Tabangan og tabangan ta. Kay saad na niya nga di ta niya pasagdan. Saad na niya nga magauban siya kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. So again, to all of the viewers, this time wala ko kabalo sa inyong mga problema karon. Wala ko kabalo igsoon. Paminaw mo ning kanta, imong gunit na si Lord, mo gunit nimo. Kanusa na itabo nga ning gunit ang Ginoo, pastor, katong si Pedro na unload na. Kay si Pedro nahadlok sa balod, pagka-unload niya gigunitan siya sa Ginoo. No? Ang gunit sa Ginoo igsoonana kanunay, no. Sangpita lang siya. Unsa may unos nimo karon? Unsa man ang imong nasinati karon nga grabe, sakit kaayo. Nasinati po na ni Pablo, naglibog po si Pablo. Apan si Pablo nilahutay kay ang gikuhaan og kusog ni Pablo si Kristo. Amen. Igsoon again, wa ka naginusara anang dapita. Si Jesus aware sa imong situation. Si Jesus aware sa imong samad karon kasakit. Si Jesus aware sa imong utang. Aware siya sa tanan imong mga hagit, giantos, gipasan, imong mga luha, nakasabot si Lord. Duula lang siya. Nara siya, igsonas kilid-kilid. Nagpaabot rin nimo. Pastor, ning duol naman ko. Padayon ang duol. Amen? Kuwangan pa siguro imong pagduol. Kuwangan pa siguro imong pagduol, dot-dot, ug maayo. Kay basin ba, og karon ra kaning duol, kay bugat na kayo, pero daghang kay mga panahon sa una. No, gimingaw lang si Lord. Naglambing lang si Lord nimo. Paduol ug maayo. Pastor, ning duol na ko, pero maor. Paduol, wa pa, kuwangan pa. Paduol. Sa mao ni timanig soon. Di na mulungtad ng unusa na. Muhunong gina, muhunong og muhunong mulurang ra og saluyo sa mga unos, nay panalangin nga mubanos, nay milagro nga masinati nimo. Amen. Salig lang sa Ginoo igsoon. Ang Ginoo Dios dili siya tao, tumanon gyud niya ang iyang saad kanimo. Again, si Lord aware sa imong sitwasyon karon. Si Lord familiar sa imong nahitabo sa imong kinabuhi karon. Ug ang tanan wala na matago sa Ginoo. Nay mga pangitabo sa imong kinabuhi nga di masabtan sa mga tao, apan ang Ginoo nakasabot nimo. Salig lang igsoon. Amen. Salig lang ang Ginoo, narana diha nimo, saad na niya. Let's pray. Father God, thank you for your word this morning. Salamat Lord sa imong mensahe.
Salamat Lord sa imuhang very comforting word nga imo mingi pahinumduman Lord nga normal ra gyud ang mga kasakit. Normal ra gyud ang mga pagsulay, pagantos ang imong mga banggiitang alagad sa Ginoo. Sa una kaniadto nakasinati usab Ginoo, naglibog sad sila, gidagmalan, gilutos sa tanang paagi Ginoo, gipasakitan. But still ning lahutay sila kay ikaw ang ilhang kusog. So Lord God, I pray to all of the viewers this time, kung nay nagtan-aw karon Lord nga ang iyang kinabuhi mausad sa kinabuhi ni Pablo, Lord tagaig dugang kusog. Lord liguna ang nga makaantos pagid Ginoo, makalahutay Ginoo sa mga pagsulay Ginoo. Tagaig kaalam Ginoo. Lord, I pray nga ang ilang mata karon ana nila itutok nimo dili sa mga unos. Usahay makalimtan ka namo Ginoo kay sobra mi nakafocus sa among problema. Nakalimot mi nga naa man day kang musulbad sa problema. Kay walay problema Ginoo nga imong gitugot nga wala kay giandam nga solusyon. Every problems that you allow to happen in our lives, Lord God, you already prepare a solution for us. So Lord, usahay malipat lang ni ba kay nagtutok magud mi sa problema, nakalimot mi nga naa day ka. So Lord God, again I pray sa tanan nga nagantos karon sa mga problema, ipabati nga naa ka. Hinumdumi sila sa saad nimo, ning ingon ka Ginoo, before ka nikayab sa langit, ning ingon ka, hinumdumi ninyo, mag-uban ako kaninyo, kanunay. So sa tanang panahon Ginoo, wala higayon nga ning gi-reject mi nimo, wala higayon nga gibiyaan mi nimo. Apan naalay times Lord God nga quiet ka, silence ka kay naniid ka sa mong pagtuo. Sama sa imong mga imong mga disciple dito sa sakayan Ginoo. Nagpatulog-tulog ka, apan imo lang gipanid-an ang ilang pagtuo Ginoo. The same as kanamo Lord God nga usahay giduol na kanamo, gisangpit na kanamo, mingdangop na minimo apan wala gyapon tabang tungod kay imong gitistingan ang among pagtuapan. Ang tinuod naa ka, dili ka bungol sa among pagampo, kanunay ka mamati. So Lord, salamat. I pray for the comfort Lord God. Salamat sa paglaom Ginoo, ibutang sa kasing-kasing sa imong mga kanakan karon nga naay mga problema. In Jesus name. Lord, I pray nga kani nga mensahe karon Ginoo dili malubayng kawang. Apan Lord, kinabuhion na mo ni ug magbunga gini sa among kinabuhi Lord God, in Jesus name. Let your Holy Spirit will always remind us with your word this morning nga naka-built-in na gidaan ang paglutos, kasakit, pagsulay, pagbibi-ay, pagtamay, tanang klase sa kasakit naagi na sa among pagsunod nimo. Og pahinumdumi mi Lord sa imong saad nga di jud ka mo pasagad namo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Lord, salamat Ginoo. Salamat kayo sa imong mensahe. And right now I continue to pray to all of the viewers right now. I continue to release blessing, to declare blessing upon them. I declare miracle Lord God. Sa tanang nagtan-aw karon Ginoo, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo unsa man ang ilang problema karon. Balatian ba? Balatian sa physical or balatian sa emotional kay nasakitan sila Ginoo sa istorya. Kaluwasan ba sa iyang tibuok panimalay or kadugo, kaliwat? Tinud-anay kabaguhan ba kay nagapos pa sila sa mga addiction Ginoo? Tinud-anay kagawasan ba kay ang uban lulong pa sa makadaot nga bisyo o di maayo nga mga kinaiya? Financial breakthrough ba kay ang uban karon nagapos sa ilang utang? Unsa man karon Ginoo ang ilang problema? Katalaw ba kay managana pa sila motubag sa tawag nimo? Lord God, unsa man ilang problema karon Ginoo nga ilang giatubang Ginoo, tagaig solusyon. Tagaig Ginoo kasulbaran Ginoo. Mangita kag paagi Ginoo nga masulbad ang ilang problema sa pangalan ni Jesus. Palihukang imong milagrosong kamot Lord God sa ilang sitwasyon karon, Jesus mighty name. Akong gibadlong gibungkag tanang gahom sa kaaway sa ilang kinabuhi karon. Mga espiritus pagduha-duha, spirit of depression, ako ining gibungkag sa pangalan ni Jesus. Mupuli ang kalinaw, mupuli ang paglaom, mupuli ang kalipay. Lord God, mamuhat ka. Again Lord God, ibutang sa ilang kasing-kasing karon nga ang tanan kontrolado nimo. In Jesus name. Lord God, salamat sa milagro. Salamat sa kaayuhan sa balatian. Salamat Lord sa pagtagbo sa ilang panginhanglan. Salamat nga masulbad ang mga utang Ginoo, kaluwasan sa ilang pamilya, sa ilang kadugog kaliwat. Salamat sa tinud-anay kabaguhan Ginoo. Salamat sa kadasi Ginoo nga mulakang na sila sa tawag nimo, in Jesus name. Thank you Lord. Kung ining taknamong dawaton Ginoo ang kadaugan. Dawaton namo Lord ang panalangin. Dawato namo uban sa dakong pagtuo, himua lamang ming kapiyalan Lord God. Mao kini nga among pag-ambu amahan, amo kining gipangayo.
gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. May among bugtong manluluwas. Amen og amen. Mabungahong adlaw mga igsoon. Thank you, Star Senders. As always, Brother Lord James Talingting. God bless you more. That's all for this morning. Mauto itong pamahaw mga igsoon. Ako ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. So, mauto igsoon ang atong mensahe, no? Very comforting. Wow. Thank you for the presence of the Lord. Ako nagaampo nga ang Ginoo magauban kanato karon. Ampingan ta sapnayon taniya. Dili matapos rong adlaw nga di tay bless ni Lord. Katong nagtan-aw nga nay mga problema na solusyon in Jesus name. Sa tanan nga mga nasa abroad, nasa gawas, mga OFW, ampingan mo diha sapnayon ubanan sa Ginoo tagagmayng panglawas paboran mo sa Ginoo. Every steps of your way I declare miracles, blessing in Jesus name. Hallelujah. Okay? Again, dili matapos rong adlaw nga walay blessing gikan ni Lord in Jesus name. So, end na tayo igsoon. Again, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page or i-share atong page, atong live igsoon or ang atong YouTube channel. So, wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, ang atong YouTube channel, ang link nasa caption na nga live. Ako ning i-download igsoon kay 30 days ra ni taman, 30 days unya. Automatically ma-delete niya itong live. Sayang ang mensahe, no? So ako ning i-download niya. Ako ning i-upload sa itong YouTube channel. Ang link nasa caption aning live. Again, free to subscribe. Again, thank you so much sa mga subscribers aning page, mga Star Senders. Thank you kaayo. Salamat kayo din na po ilain, no? Chinchin Biliano, thank you. Katong ganina si Brother Lord James Talingting, ako ang sangay. Thank you. No, again, thank you mga Star Senders. God bless you. I appreciate it. And tanan-tanan, salamat kayo. Huwag akong ikabilin, mga igsoon, sa makanunay. Ampo, amping, abante. Yes, kanunay ko nag-ampo ninyo. As always. Pag-ampo, saan mo niya, amping, abante. Para kay mayaan sa Ginoo. Praise God. So, it's gonna be a busy day na ako, karon igsoon. Mulakaw ko. Kamo sa dia, amping. Sa inyong mga responsibility, amping, tabangan mo sa Ginoo. O nining taknaa kung ibalik ta ng dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. See you next time makabakante ko igsoon. Keep safe everyone. God bless.